Mayong adlaw mga kadiskarte, ang aton diskarte karon manguha ta og anagon. Anagon ang atong gipugas mga kadiskarte, atong gipugas at atong John 1 karon anagon na. So ingon ang Biblia sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 7, ingon dito nga bulahan ang nagakabudlay kay siya mag-aani sa nagakahigo nga panahon. So mao na ron ang panahon nga makaani na ta sa ato ang gipugas. So karon mga kadiskarte, kuyugoy ko ninyo kay manguha na ta og anagon parang doon na tayo ma-snack or matimo-timo. Okay. Mao ni mga kadiskarte ang atong anagon nga gipugas atong May 1. Okay. Karon ato ani siyang putlon dinhi mga kadiskarte kay ang anagon atong latan, tas ang iyahang mga dahon kay green pa man kaayo mga kadiskarte, atong ipakaon sa atong kabaw aron kita mabusog, apil pod ang atong kabaw, ha, di ba? Okay, mo na siya. Mo na mga kadiskarte. Kung magtanom ka, do na gid kay masanggi pag abot sa panahon. Okay. Mo na mga kadiskarte. Okay. Mute mo rin yung mayroon rin. Tinan, kita mo rin. So mga kadiskarte, mo siya mga kadiskarte ang atong anagon. O kaning mga kinuha ng mga kadiskarte atong tapuko na siya diha. Di ba? Makakaon ta, apil ang ato ang kabaw. Makakaon po ang kabaw mga kadiskarte. Diba? Muna mga kadiskarte, dasigod pa mo. Kung doon na mo yung mga yuta diha nga natiwangwang lang, way tanom. Hala, magkwanta. Magpugas ta. Kaya mo nagisulti sa Galacia kapitulo 6, versikulo 7. Ang nagakabudlay, mag-aani sa nagakaigo na panahon. Diba? Ano, boss, witang ko rito, video mo na eh. Mga kadiskarte, ako ni ipakaon ko kong baka o kabaw aron mabusog sila. Yan ko siya. Muna itong baka mga kadiskarte. Muna itong baka nga gilutas atong una. Karon ka-recover na siya, nauli-ulian ha. Kaan siya. Muna mga kadiskarte, ang akong kabaw ready na siya mukaon. Excited na siya. Tanawan niyo mga kadiskarte, di ba akong sugaton. Mga kadiskarte, tanawa mga kadiskarte, kabalo na siya. Na siya kung pag-anan eh. Okay. Ano daw?
Mao nang akong kabaw mga kadiskarte nga mao na ako ang ginadaruhan, mao akong ginasudlayan, mao akong sapilan. Oh, mao ako siyang ginagikumpayan kay luoy kay mga kadiskarte. Kung na kay kabaw, dili na ka manuhol. Ang suhol din sa mga karmang kadiskarte magsudlay sa basakan or magsapil, magdaro 600. So kung na kay kabaw, dili na ka makasuhol og 600 ang adlaw. Nga naman, ikaw na lang may makadaro. Muna, so dapat una kay kabaw diha hala panggaagid at timana pag-ayo kay ang kabaw gamit kaayo sa trabahong bukid. Muna siya. Okay? Ito na ta, ulit na mi. Ito na po mi sa amuang paulit na mi sa amuang balay. Muna ang kabukiran. Tama na ba ang mais ko? So ganda, may silaka. Okay, salamat mga kadiskarte sa pag-view sa ako ang YouTube channel. Thank you, Diskarting Bukid. Ayaw kalimot pag-subscribe.